morning mga ka-John-Johns. It's another day. It's a Saturday morning, February 25, 2023. Kamusta na mga ka-John-Johns? And welcome sa ating YouTube channel, John-Johns TV. So for today's video guys, padong taron sa lungsodaan kay pamalita og sudag pamahaw. Kadto pa man na parang alas 6 para sapay pag alas 6. So ingarong mga orasan ay mga presko mga isda kante dadto lungsodaan. So mana nga mo ngadto ta kay mapalitag ginagmay nga pagsudan para sa pamilya. Sa balik ko guys, tana mabanta kay samtang kamulong kong drive hinay ta, okay? So grabe galis siya guys. O nag-fogs yan, nag-fogs, sea of clouds ang Alicia. Kani mo kung Alicia kay murag na basin ni si Ja. Na basin mo na nga ang clouds siya og mabuntag labi na ingaraw nga panahon na is ang langit ning naog. A few moments later. Murag ani ra gayud ta mo parking kay Ladjo. Ladjo daghag na malingki daghang sakyanan nga paanata. So la murag Ladjo pa ni. Nagkita. Guys, naglandoigan. Unfortunately. So ako nagdahom guys nga magkita mi ni Lando Igat sa lungsodaan nangumpra de pud si Jahon mo to. By the way guys, si Lando Igat for Kuya A channel. So na-monetize na to si Jahon. Sad to say nga ningon si Jahon nga nakuan di ay na demonetize ang isang channel guys. Oh my god. So tinuod jud ay ilang giingon nga og di uploadan imong YouTube channel mawa jud ay ang imong monetization. So by the way, diyan nagjud ta sa karnihan unang magpili ta og karne guys. So atong unang pili ang baka. Kay mama atong tojo dani pang tilugay ni mama kay di ba na siya makakaon na ng baboy kay supak lagi sa isang ugahi plikos mo nang atong palitan sa special nga kaning baka. Kare na lamang unod atong paliton guys. Okay, hindi mo palit gyapon ta og baboy guys kay para namo. Oh, hindi malamin ding baboy para na umag baboy. Okay. Sa
So after ko nakapalit og usa ka kilong bakang unod og usa ka kilong baboy, inja are na punta guys sa isdaan. So mangita ta og kanang tilugon nga isda kay alams na na nga nagsuroy-suroy pa ko daring mga isda ug asay mga dudag ko kay arong makadatag dudag ko nga isda guys. Inja mare ta daring dapita guys kay murag na ko nasiplatan nga mga lagmi nga isda dari. Mudag ko jamo da. So murag ani galit ta makapalit danhi dahil mga dagkong isda og dahil maya-maya da. Sakto jud ni paghop maning maya-maya pang tilugon ni siya og nagpatadtad pud ta dari usa ka kilo pud nga lapu-lapu muko apilan po na natog lapu-lapu sa ka kilo guys. After sa isda nakapalit naman tag isda ari na punta sa mga prutas guys kay itong apilan og palit og apple. So tag 2.25 na lang apple guys ang manang 100 atong gipalit. By the way guys, kanang nakahinomdam dai ko nga kaning dapita kaning merkadoha na buong jud suroy dani kada Sabado kay mamligja o chlorine, ahos ng tabako. So isuroy-suroy danhi. Zaman ning kamot tagin taon kay para na ibawon sa eskwela. Kay kanila gin taon pobrita mo naman ning kamot. Mo nang kalois Ginoo guys, nakaagi in taon punta nakaani in taon punta nakagraduate tas atong pag-eskwela sa kolehiyo gumikan dani pag paningkamot pagpaningkamot sa mga ginikanan og batukan in taon pod nato lagi kay kanila lagi in taon ta ikabuga. So waray bawi guys niana pod ta balik na pod ta sa tasakjanan kay mao lagi mauli na lagi ta kay odto na. Isa mara in taon ni na palit na sa 2,000 nga hong da hurot in taon 100 na lang nabili sa 2,000 guys. Diya mo nang muli na ta kay hurot na kwarta. Many hours later. And finally niabot na dyan guys ang akong gihatad ning mga pinalit na mao na yung tao yung mga pinalit guys niya mao na yung kantidad sa 2,000 ang atong dangad to gipang tilapan ay karning baboy o yan kana karning baka. So darag atong isdang lap kanang singandat to maya-maya katong usa ang lapu-lapu gipang tadtad na to og nang gi-turn over ni Papa kay siya na po'y bahala danhing ahong gipamalit. Og ginilang tataman guys, ang salamat og maayong buntag. Hey yo, what's up? So guys, it's time for shout out na pod sa mga comment nga na ning comment sa atong last video nga gi-upload. So, mao ni ang mga atong mga friends nga nang comment ang atong i-shout out unang-una. Mega love shout out Ma'am Edina Cañete. Yes, thank you so much Ma'am Edina Cañete. Sige ra ko katawa diri John Consilio ang ikuskus ana John para matanggal ang masamang amoy. Ha ha ha. Oh, grabe jud tong kakuana. Imagine 45 years nga wa jud wa joy ispa wa moy one food ka nang nai. Pud doy di pa man to uso tong mga ispa karon kaya na naman mga ispa. Another shout out guys, mega love shout out Ma'am Charlene Pitancio. Salamat Charlene Pitancio. Mawala jud ako ang problema basta magtanaw sa imong vlog. Sige ra ko katawa. Hello, salamat Ma'am Charlene Pitancio. Daghang salamat. Sana all. Again, and another shout out, mega love shout out, and thank you so much Ma'am Felisa Taghap. Yes, salamat Ma'am Felisa Taghap. Thank you sa pag shout out John. Yes, you're always welcome Ma'am Felisa Taghap. Another shout out, another comment from Ma'am Edina Cañete. Agoy lapwahan ang TL Chor, tanggal na ang masamang amoy John TV. Ang amoy-amoy matatanggal yan. Okay, nang liki na gali. Another shout out guys, ay another comment gihapon kika ni Ma'am Edina Cañete. Lubog tubig murag chocolate color John. Oh, grabe tong lubog kuan tubig. Oy. Thank you so much again Ma'am Edina Cañete. Another shout out comment from Ate Flora Ritz YouTube channel. Daghang salamat Ate Flora Ritz. Sige jud ko katawa John wa pa ko mahuman og tan-aw kay moa naman pugharang. Yes, arang daghanang salamat jud Ate Flora Ritz. Daghan ka jud salamat.
Sorry kay wako katambong sa imong live gabi kay alas 12 naman murag sa tong orasa ka nag-live. Nakakita ko sa imong chat is kanang buntag na matang nagkuan ako pagkabuntag nag-reply. Okay? So salamat again Ate Flora Ritz. Another shout out and salamat again comment gikan ni Ma'am Idina Cañete. Daghang salamat Ma'am Idina Cañete sa imong daghan nga comment. Salamat Jun, shout out, love here Tacloban, Pastrana Leyte. Oh yan, thank you so much Ma'am Idina Cañete from Tacloban, Pastrana Leyte. Another comment from Ma'am Idina Cañete. Hi Jun TV, hello po. Oh yes, daghang salamat Ate Flora Ritz YouTube channel. Dahil po ilaing comment Ate Flora Ritz, di ako sa imong house John ha, nagkatagbo ta. Yeah. Salamat Ate Flora Ritz. Mga guys, ang atong mga comment nga atong ipang shout out. Salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta ni Junjun's TV, sa walang sawang pagsuporta, sa walang sawang pagtanaw sa itong mga video everyday. Paningkamot ta nga maka-upload everyday aron makahatag og good vibes lingaw sa itong mga tawhan. Kani nga to pang good vibes, malingaw man pugkog magpakatawat at charot. So may na lang ko daghang salamat and may God bless us, and Junjun's TV will now signing off. Bye bye.